Gilang og makontak to, suwayan po na tong contact si Mayor Gungun hikaw niya. Kabahin na pagpangimbargo og mga cellphone sa mga estudyante nga magdala dito sa eskwelahan og cellphone. Maana po na. Okay ra po na aron ma undang ning violente kayo mga estudyante tungod aning social media. Doon ay mga kuwano lang nga 16 years old paubos. Kinahanglan nga iba na paggamit og social media. Saan man ang pagkontrol nila? Ayun lang ha, di na ko. Saan pagkontrol lang? Pila edad mo? Og mamakag. 20 na ko, pero ang edad 13. Nayati na. Little knowledge is dangerous. Makabasa pero wa kasabot sa ilang gibasa. Tinawa na, may matay tinawa. Wow, magkabasa pero paita mukalit na kakabao. Suko pa og kananain mo supang nila kay sila sakto ila ha. Ari social media, ari Facebook pas kang laina. Sige lang, kaling kaling mga social media bitaw usahay ha. Usahay kita baka gamit man gyud. Why binuang nga makagamit gamit kayo. Depende sa gamit nimo. Ngayon ako sa una sa dito pa may speaker sa biyanan katong since 2016. Usa naman tong online ka namang pagkuhan na rin CDN, pag undang nila sa printa, ang ilang kuhan online na, kaning CDN digital naman ni ron. So, wala na sila printed copies. So, diya na nagsugod, nga, pwede na kang mutanaw na lang sa ilang page, aron makakuha ka sa ilang mga balita. Kasi Daily News, kanina ito, baga-baga na ang Sunstar, kinabagkaan yun. Tungkol atong advertising, ang perting pagkaraghana. Ang Freeman, baga po kayo. CDN, medyo baga. Pag-uso sa online, ano na lang kamutan na, which is mo na akong magamit na yun na mo. Magka-save ka kaya ako sa una. Di man ko magpalit o, di man ko di man ko mo salig sa mga newspaper nga atos newsroom kay daghan mong mugunit. So di ka makabasa sa mga ipang printa niya. Awahi pod. Ang hitabo karon ugma pa nimo mahibawaan kay salig mga printed newspaper. Unlike karon nga og naay hitabo makita nimo na CDN minutes ra ang imong huwaton ana dahil maprinta na nila sa online. Kung gamit kayo sa kanamo ana na gyud in town may magsalig. Unya ni sunod pod ang Sunstar, sunod ang Freeman including kaning Philippine Star og Inquirer. Ana ra di nako wala gyud ko gasto palit-palit newspaper sa tinuod lang. Sa unap tinagana bundo ko baligya na mo kinilo. Pero wala magamit ni ang social media. Depende nimo. Pero kung imong gamiton sa ngilad kay ang imong bisyo wag gyud kay buhat kun dili ang pagpakaron inglong makamao. Lahi na mo na istorya ha. Matod pang may nanihit na ang puto sa manggaron kay wa na may uso ang newspaper. Tinuod bitaw atay even ang mga newsstand sa una may anamo ko mga suki. Bisa ka nang maninda bitaw ang mga traffic light ay mga newspaper. Karon wa na. Di na gyud ang mga reporters in town po o mga editors sa mga newspaper inanay po silang ipamayran. Kay di naman gud kayo ug mupalit kag newspaper karon may ang itabo na gahapon. Well, og kami mo gamit sama ni ang oras sayo. Adto gyud ko magsugod kog basa usahay ka ng alas 2 hapon. Kinala may mga postings na sa hitabos buntag parehan mga hitabo atong niaging katong hitabo atong Lunes. Alas 9 buntag itong pagkahumas mga wa tingali kaabot sa kaoras na doon na mga breaking news. Hitabo nito pinusilay matay. Mo na importante sa online nga kaming mga mogamit gyud ani intawong mga balita nga wa may reporter nga mo adto sa Tacloban. Pero magamit nimo tungod sa online ra dili kay huwat ka printed paper ugma na. Ugma na kamahibaw si tabo. Mo bitaw nga karon gamit gyud ding social media sa tinuod lang. Ari ka sa Facebook na online naman gyud sila. Awahay magaling kanang Google awahay kayo. Hello. Ari ka Rappler automatic sa kiwa man printed ang Rappler. Ari ka Fox News Manila sa Amerika automatic na. Og adto ka sa kanang BBC British Broadcasting makakuha kag balita gikan nila.
mo simple kayo kaysa maghuwat ka sa printed paper. Karon magamit nimo ang online. Pero og magamit ka ganing social media nga puro hinanggaw lang imo ha. Labi na magsigi kag gunit anang imong cellphone nga ari ka sa Facebook magtan-aw sus may hinungdan nga ang pulis mo buyag ay nagsigig i-share ng tupi at tong bata laging namusil. Kaya gikopya na sa naong ni Erwin Tulfo nga pareha na po silang tupi. Nanayat. Naloko na. Dito sa Australia, ang ilang newspaper weekender libre sa gobyerno pasa sa mga di ka mao sa computer. Labi na sa mga idaran na yung kayo. Mau ba? Kita ba yun? So, matulang may libre lang newspaper pero kantong mga ay lang tiguwang kay Mau ba? Muna importante ra. Muna ang pabor ba? Ang paggamit sa social media dako kayong papel nimo kun tarongon nimo gamit. Pero imong gamiton as inamaw labi na ang mga batan-on nga pating linghod pagkainig mga una-una di pa ka mao mo balanse o kaning ilang kuan ingon ko tong bumbero nga interview to sa taga GMA. Ingon ko tong bumbero nga unang yung nakaresponde. Niagi ra siya pero na may kagubos ko na ni Soja. Matod pa nga iyarang pagsunod ito ingon ko ng mga bata ni sagol naman to nakapusin siya. Ingon ko ng mga bata nga kana mo na sa diyang ilan na nadakpan kaya man po'y police officer nga ni tabang sunod niya ningon ko ang bata unsa man ni mapriso ko mapriso ko Naloko na. ana ba pastang gilara kaning social media depende gyud og naay mga bata nga magsigamit ani sus kaning scatter di apoy mga para mga idaran daghan sa kay naboryo kaning scatter kaning duha matay wa man ko kay bawog unsa ning klasehag duha hindi man sagig ko matay wa na po'y oras nga kuan wala po'y oras nga magsige kag ukay anang duwa kay kung say hinungdan ng limang kag makina imong kontra na computer imong kontra daog ni ka Mau ba? so limang kag ingon ana ka simple ang imong kinabuhi magsige kag gunit anang imong cellphone or adtos computer yes wala cellphone man gyud kay madadaman simple handi man kayo kay adto kas computer og dili tong laptop adto kas desktop lison man mo pag bit-bit ana ana na lang gyud ka diha sa imong cellphone. Unya og gamit kag makakita ka anang mga scatter kuan ka daghan man po kaning ahinti na. Makasapi pod ang ahinti anang scatter kay naa man sila kanabang si Edmond dato ni ingon ako nga daghan na nakakwarta na. Unya kanang uban dili na naburyong na hantod kadlawon magduwa anang scatter. Unya og mapildi wala ipalit og pagkaon resulta mag-away na po sa pamilya mo nang gikan gyapon sa social media gikan gyapon aning computer kaning teknolohiya nga perti pag-usbong karon unya makadaot ang kinabag-an depende sa gamit nimo lagi matay sa tinuod lang dito sa Danao ni agi kami dito may Sting George MNA kami to Busnante. Tinuod yung gingong maigan sa wa na ko rin newspaper karon nga iputos tinapanan. Tinuod bitawari gamit man sa una. Tinuod makita nimo printa Philippine Star. Ba? Tapos toy ubang mga newspaper katong kana bitong mga sa toy mga sa mga tabloid paper ya ba sa Manila. Ori pamutos matay tinuod na nagnihit pero ang sa mangga kaning gingong may nga mangga dili na katong mga Chinese newspaper may gamitos mangga kay baga og mag-uwan di mulanay ba wala ang mga magamitay og social media ako mismo gamit gikay social media para nako sa mga balita kay di masaga anako ipang post diya sa kuan kanaramang sa mo ang mga kaagi in town lima ka og wa pa ni wa pa social media di ba kita sa live streaming ni Michael Defensor so kani importante lagi unta depende gyud sa gamit nimo kaning nahitabo pod kang Erwin Tulfo nga murag posible na suko dili na sa di maayo para nako dili na sa di maayo ngano kaya isundon masan ang topi ni Erwin Tulfo atong batang gibuli
Irwin Tulfo, di naman na batat. Guwang naman. Dito sa Manila, wala na laing nakitaan sa sidewalk na maligyag newspaper. Ay, tinood, bitaw, bisag di resibo, di na yun. Sa una na yung mga newsstand, wag yun. Ba? Daghang kayo, karon ultimong maninda ng mga stoplight o newspaper, tubig na lang.